الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, di imbante sa giyang kaya na video din na pagpamaginag sa giyang kaya na may tuwa panguyat ni pantagsi ko agamatan o agamaslang pagwintang ko ginawa ko na gusto mga ginawa niyo mambo pagkatali mong gusto ginawa ko sa mga ginawa niyo sa ano man ay nagyang kaya na dunia na matagutan si isagad si isagad uli na mamimisit kaya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kun fi dunya kaannaka gharib aw abirus sabil. Amanan niya na suko yagwig sa giyang na dunia na iniibarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa datarubatan si amanan niya na mamimisit di na sumasagad. So yang kaya na kuyagwig sa giyang na dunia kuyagwig talo sa giyang na dunia na datarubatan amanan niya na sumasagad manananggo di na sumasagad mamimisit nawara no mamimisit amanan niya na masa amanan niya na pembelingan sekalian si igu darpai. So ginan amanan niya na kin ibaratan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amanan niya na giyang kainin katatagutan sa giyang na dunia na datar ubatan no sumasagad mamimisita. Niya ka kampak-kampat niya kay ito oras tanong si ano ba niya na minggu dalan tanong sa mga sugan kita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Amanan niya na mga ripin Allah ta'ala naging kay na dunia na ubatan no matumang ubatan no mapadis ko mga tao amya nga lulugi ubatan no ay manan yan na pananayan ni sa mga surangan tanong kaso mga surangan tanong na ay katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam na ad-dunya as-sijnul mu'min wa jannatul kafir. Yang kay na dunia ati Rasulullah na kalabuso na mga mu'min na kasurgan wa jannatul kafir na kasurgan ay manan yan na mga kafir mga surangan tanong. So ay manan yan na sakita no na madakal ay manan yan na bawal si rakita no madakal ay manan yan na di ka pa kayo ba tanong gilubakan ay madakal manan yan na di gilubakan no masurangan tanong di ka pa kayo ba tanong gilubakan ngayon na paka ay manan yan na makasisabar tanong kakakalabusoon tanong si nakasurga niya mga surangan di ka pa kayo ba tanong gilubakan so amanan niya na inisapar wala dinggil bakan mga rasul dinggil bakan amanan niya na mga surangatan lagi-lagi nga na mga na ulan-ulan na Disyembre wala yaw billah amanan niya sa mga Muslim ada mga tao ay pakasalian na banasimba ko Allah ta'ala sudun so kayo magiging kaya na amanan niya na ulan-ulan no mga suranga malagaw ira udi na dira di celebrate udi na amanan yan na miya po kasiran si kulimo o kadaniran na so mga muslima muna so amanan yan na kiyamad na kaya ngayon na ulan-ulan na dead na sibasik wala tayo ay pakasaliran sudah na kung maging ngayon na ulan-ulan na pusin man niran so Allah subhanahu wa ta'ala wana ugaid na giyang kainin akiyaw mga ngayon na ulan-ulan na amanan yan na dead na simbirang ko Allah ta'ala niya tambang siran si kumahadagang niran napadi so sigo pisyo pa na Allah ta'ala so Allah ta'ala na misyo pa wala asar misyo pa so Allah ta'ala sigo waktul asar uli na sigo masa amata na sumbutan ng adam na kapadalim siran sigo kalugi o kalapis inal insana lafi khusra amata na sumama manusia na katagusiran si iko kalugi uli na sigo kalapis inoto na katambang siran si kumahadagang niran di ran kasimbas pa Allah ta'ala na miya padisiran sigo mga tao mabuha miya nga lulugi mga rip na Allah ta'ala nag-uubod tanudan gina kapamakay ng ka wa ma'alay na illa al-balag di mga rip na Allah ta'ala ipsumpay tabu so amanan yan na mga sugun Allah ta'ala paligod sugyan ko ito amanan yan na kasugo sa mapya na kasapar sa pangata so kisaparan si ko amanan yan na di mapya mga rip na Allah ta'ala ta'amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar yang kau tu asusira na pasugo sa mapya agop sa para sa marata mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala giye amanan niya na miya padalim tanong si ukhaluwi sabab sa amanan niya na pagkumasaan ta miya awat tanong si amanan niya na limu Allah simba si Allah ta'ala miya tambang tanong amanan niya na si kumadagagan tanong udi na daw bantaman Allah ta'ala na pagkinagita amanan niya na celebrate ni ranggo nagyang kaya naman niya na ulan-ulan mga surangatan na Allah na opo naka-celebrate at saka Muslim na ini para ko itong wasulalaw din na amanan yan na
ini lagi dekat ginawang kasih ko masurang. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na man tasabbaha min qaumin fahuwa minhum. Sadin sa pananayan ka ang mga tao na rong ka kitapi. Rong ko ni tepi Allah taala ti Rasulullah sisa lang na mori. Naigida kasir kita rin man to. So kaya panayan sa tanong na tanong simbus wallah. Ada tanong pentama naon sangaw to kaya panayan sa tanong ada tanong simbus wallah ka celebrate tanong pan. Agida ka. Sagiyan kay na 30-31. Ha? Pamana ayan ni at tanurun na amananian na on makala so ay mananian na mga limo riskir kita ng Allah Ta'ala. Ini panangutong kaso Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Tubat tanusik wallahu subhanahu wa ta'ala. Kina sumialo itanong kagi amananian na sumagal ba kumasurangan na ini bawal o agama tanong agama Islam na di mapya ubat tanong pengil bagan ama Muslim. Sabab sa kakalabusun tanong si mga ratin Allah Ta'ala. Kailangan na diyang oto api di tanu di kang gelibag ako kadu dunia tanu ay mana niya nakapunggilibag tanu kurki tanu sa angay na dunia nabad tanu pakali pati so akhirat tanu ay katir wallahu subhanahu wa ta'ala bismillahirrahmanirrahim fa idha qudiyatis salah amatigu Allah amay ka makapasad ka no miya pasad yuso mga sambay nyo initindig yuso sambayang initindig yuso sambayang Atig Allah subhanahu wa ta'ala. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Na para kanu kulupa. Bukan ubu para kulupa. Naguni yung bebenugas suka kain wallahu subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah. Wattaqullah. Nagukalakan niyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kathiran la'allakum tuflihun. Aku tatad mo Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal ka ang makaslang sa maliwan. So ato ni sibud na loro, simba ang tanu dan suwala gud tanu buku sa dunia. Ay mananina pagunang tanu pangilibakan sa akhirat. Simba ang tanu so unda ni kini etin gutaro dan su sambayang gutano bu para kana gutano bung ngilubas sulim Allah ta'ala. Kenapa ya pagunang tanu na so yang kautu ay mananina na kadu dunia. Yang auto dunia. Yang auto kaku tanu ko kita no ko dunia. Udinya limo Allah ta'ala. Kamay kung una ka na dama ka Arab. Kailangan namin gulalan na kami susuguan Allah Ta'ala. Simba apiter Allah Ta'ala. Asimba yung kanudan. Kag yuto ikapaka Arab po ay manan yan nakilabak ka. Yuto ikapaka ayon yan. Si kukatir Allah agu si ko. Dadabiyatan Rasulullah SAW. Kag yanan mabuhi ay manan yan. Agal buko Rasulullah. Mga rabbi Allah Ta'ala. Na ikatir Allah Ta'ala na wa'ati Allah. Wanutinius Allah Ta'ala. Wa'ati Rasul. Wanutinius Allah. Amanan niya na unutinius wallahu ta'ala gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya mga Allah ta'ala. Ubad tanong mada sa ging kaya na limo Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tanong yan kaya na sambayang giiman alo yung tanurod sa makampat. Kaya ipada isa amanan niya na maudutan. Yan kaya na sambayang na ubad tanong pakalilipati. Amanan niya na piyag spesyalan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikwallah. Siko kaya Mi'raj o Rasulullah nanto na ikinuan yan. Nag-iisu emanan yan na sambayang. Piyag spesyalan na paliwat si Arkitay. Api yan to na ikabibisita no. Siko mga tamok tano, wata tano. Na di mapia ubat tano ay mapakatara lebih imbaga katano so simbol pola kadi. Kaginan mani antap. Akyat dar kita Allah Ta'ala. Anto na ikatir Allah Ta'ala na وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ Dad na sabab, dad na warwa. Akyat na Allah Ta'ala. Siko mga jin, agus so mga manusia na inunta na simba sa Allah Ta'ala. So ginan, ang gayno. Anto ni dalil. Naguanto na inong ka magtiro. Sabab sa ginan pa na una-una apa mag-itungan sa alangan na mo. Na anto ni katir Rasulullah. Akatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na awwalu ma yuhasabu bihi abdu yawm al-qiyamah as-salah. Kauto. Ay pagani at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa magitungon si sa alungan amori naginan su amanan yan na ay pagani apa magitungon si kusay si ko manusia sa alungan amori na susambaya as-salah. Ay manan yan na susambaya. Amay kailan Allah Ta'ala si kusambayang. Fa'in saluhat sayru amali. Amay kailan Allah Ta'ala na mapya barasimba sa kanyan. Si kukatatabuin sa kanya na dunia.
na sulangon wa amal yan fa in saluhat saluha sa'ir wa amali na sulangon wa amal yan na pag-apasin wallahu ta'ala katiro Rasulullah na miya sugot agi ngo to katiro wallahu ta'ala kuna katiro wala san sa mga tao amanan yan na ingulala miyaloy sa hadis al-Qudusi san sa mga tao ingulala niran susugon wallahu ta'ala san sa ingulala niran sulim asambayang sa amanan yan na taruto paniran ingulala niran sulim asambayang na amanan yan na inibigay wallahu ta'ala a promise inibigay na nakapasada sa pagasul niyan si surga sa din nakasumarya nasamtan kinan ipagapalayan tanong si irfanin Allah subhanahu wa ta'ala sa di talod makasagad si ko narakas sa amanan yan na makasulot tanong si surga na tulugan niya untuk katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yang kau to wa in fasada sa'ir wa mali amay kabinasa kapya magsusung ka bininasang ka ininderenon ka inisimbi ka kudagangan ka inisimbi ka kuwata ka inisimbi ka kutamo ka so simba kuwala ka yang kapya kataralbi nagyang ko to ay manan yan na dagangan ka langon at kububian ka dang ka mapakataralbi so simba kuwala utala na sulangon na malaka na pilyo inun tabuso tao ay nakalimo Allah ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.